Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Magaling usa ka babae nga nagpuyo sa San Francisco, Santa Catalina, Negros Oriental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Janelit. Jang, mamasahiro na kong tricycle ha. Dagan na rin pasahiro sa lungsod kay pista man. Sige, maayo pa dong, kay sayo pa. Aron sayo pod ka makauli, kay wala ba tayo bugas para pamahaw. Basi inig mata ni mga bata, mga ayo ni kaon. Sige day. Asa naman ni akong bana, uy. Wa pa magin babalik. Tingpaniud to naman lang. Ngutom na kay ko. Nakita ko tiyan. Ma, ato na papa mo. Mga anak, adto lang sa tas bayabasan ninyo ha. Bayabas lang sa amoy kanan ninyo. Ma, igutom ba kayo ko? Basta makakaon lang, Mima. Nak, kanilang sa ha. Asensya kayo ninyo. Sige lang, manguha ko gahoy ron. Akong ibaligi ang atos lungsod aron makapalitag bugas og sudan. Yay! 25 pesos rin akong halin sa kahoy. Dili gini paigo para palit bugas og sudan. Ay, bala na. Paano lang usa kong paliton? Aron ba sudan na gid ang tiyan sa akong mga anak? Oy, day. Day, dali usa, kaniyo. Ang gibligyan Balik ako sa- sa kahoy gitawag ko. Mubalik ko. Mudawat kag labada? Oo nang. Sige, balik ako din ugma ha. Magpalabada ko nimo. Salamat kayo nang. Salamat kayo. Nganong karon ka lang mauli? Napakoy gihapit day. Unsa? Nahibaw ka mo atay bugas, di ba? Asa mo kita sa pagmamasadang krisikad? Pilde ko sa hantak eh. Unsa? Muna day. Nasugal na ako akong kita. Unsa? Gaduong pa ni Budong, uy! Ay. Wa ba dito kayo na-una? Ang mga bata, ganin na rin sige gila kinagayong kaon! Huwag ka na bala ka para sa mga bata! Day, iluan ako. Dong dili! Pasaylo ako pero makigbuhag ko ni mo! Dili na ko magagwanta si Mugsay, sobra ra! Bisag ka sa huwag ko mahinumdom! Nga nagpakabala ka para sa itong pamilya! Huwag dili na ko! Magkibuhag na ko ni mo! Day, nagbuhatan ako. Luoy ka. Maloy! Okay nga no? Naloy ka na mo sa mga bata, ha? Bisag dili na lang uta na ako, bisag sa ato na lang uta mga anak. Huwag ko magdahon nga makabalay kong sambay ni mo kay responsable. Huwag yun na ako na ugway pagkakabala sa iyong pamilya. Huwag dili na ko! Dili na ko magkagwanta pa! Magbuwag ta! Jang. Day, patagil akong naihigayon, Day. Hindi na kumusap. Ano lang mo pag-away ni Tata? Nak, Day, please. Tawag kong naihigayon. Hindi ka lahas, Day. Maluoy ka. usbon pag ganinin mo. Magkalimtan na lang kita. Jang. Day, dadaw. Suhol na ako ni Simong paglabada. Salamat kayo, Aninang, ha? Dagan kayong salamat. At na ko nang... Ay, maayo na lang ni 150 nga ako madawat kada paglaban ako sa ila. Malipay na yun ako mga anak, ani. Nga makakaon sila og humay. Bisag NFA lang. Nya, makapalit kong sudan nga tarong para nila. Ay, Lord. Tagi pa itawag kong kalikon. Bala papoy. Agwantahon ako para lang sa akong mga anak. Ayaw itawag ko pa sa Diyos ko. Tungod kay mga gagmay, pakaayos sila. Ako man ang mga anak nagilak. Ngano man ka? Mga anak, ngano mo? Gutom na kayo, bay. Gutom ka ayo, Asa man rin papa? Gawas mo ito ba? Doon dyan, palit ko din siyang parakaon niya. Huwag mo naman balik ang tuntarot. Gutom kayo. Mastinan. Tiyan. Gutom na kayo. Anak! Jan! Papa! Nabudali ka. Di ilasad ka? Kanday ka lang. Ngano wa kay kita ang pagkaon? Jang! Nanugal ka lasab? Jang! Kuan magod. Ayaw na lang kung bakaki! Klaro na kayo! Nabiya na gid bedong! Dili na gid ako magbantay mo kung ayaw nga pagkamahan! Danoon ko ako mga anak! Huwag ayaw biyag ibig sa buka, ha?
Kung dili ka gusto ikihati ka! Unsa? Maunay nahitabo. Mauna, ma. Grabe ra kay siya pa, uy. Wa siya una-una ngayong mga anak. Magkakaon-una sa tingkaon. Napigumay ra kayo kita. Isugal pa man hinuon. Nahala sige. Pasagda itong way ayo ni mong bana, oy. Balik na lang puyo dinhis ato. Okay ra na ako mubantay sa akong mga apo. Anak pa. Kada adlaw na nako sila makita o makuyo. Salamat kayo, ma. Unsa? Mulang yaw pa sa Cebu? Mauna, ma. Manimpad ko, ma. Basin pa di ay makakita akong arang-arang nga trabaho, ma. Gusto ko hatagan og mayong kaugmaon ako mga anak, ma. Palagalingon anak kada ko ang sweldo magud. Kay sanhi ko din sa ato nga, wa gi klarong kita. Nahala sige. Ako ray bantay sa akong mga apo. Mao nga wa kay angay kabalakan. Salamat kayo, ma. Ayaw ka bala ka, ma. Kung naanak ko'y trabaho dito, magpadadaan lang ko ninyo din, ma. Salamat mi kaayo, ma. Imo migdiyaan, ma? Nak, dili, uy, nga no good. Love ka kay mong mama. Pero nak, kinahanglan manggod nga, matrabaho si mama. Aron, naamoy makaon ba? Ug aron pud nga, maka-eskwela mo. Dili day mo gustuan, ha? Anin di ka matrabaho sa ato, ma? Dili manggod paigo ang kita ni mama din, hinak. Ayaw lang mo kabala ka, ha? Kung magkatrabaho na si mama dito, magpadama kong lula ninyo para makapalit mo og lami nga sudan. Dili ba ganahan ang makatila og mga sudan nga lami? Oo, ma. Maumuhangya si mama ninyo, ha? Nga dili mo mapapadlong ni lola ninyo. Kinahanglan, mutuman sa kung unsa may isulti ni lola ninyo. Oo, ma. Very good. I love you, mga anak. Love you, ma. Love you too, mama. Oh, dawat ka na. Salamat, sir. Puntay sa ninyo sa mga bagong na-hire, ha? Kung kanos agin mo effective nga magsugod. Congratulations. Thank you, sir. Thank you, gid kaayo, sir. Ato na ko, sir. Daghan gyud kayong salamat. Thank you, Lord. Daghan kayong salamat. Ay, wag ko nimo pasagdi. Bisag kapila ko ni balik trabaho din sa Cebu. Pero permi ko makataymi og mga maayo ra gyud nga amo. O garon, nadawat ko din sa Mandawi isip o sa ka-factory worker. Lipay kayo ko. Manawag niya akong mama. Ako siya pahibaon. Gimingaw na po ko sa mga bata. Dako kayo ang kalipay nga akong gibati. Tungod kay dili man tuod ko ni anak kada ko akong sweldo karon, pero mapasalamaton ko. Tungod kay mahimo na ako mapakaon ako mga anak og katulo sa usa ka adlaw. Li pareha sa una nga maglisod pa in taon og pangita ora sa tingkaon. Layo man tuod ko nila, pero akong giagwanta tungod og alang silang kaugmaon. Lipay sad ko kay doon ako inahan og mga igsuon nga grabe ka suportado nako. Mahal ko kaayo sila. Ilabi na gyud ang ako mga anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Janilyn nga taga San Francisco, Santa Catalina, Negros Oriental. Yung adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumano, kini ang akong suliran. Labi na ninyo Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og ginabuhi ng akong suliran. Ako si Veronica, 23 anyos, minyo ug may usa ka anak. Tago na lang ang kumpleto kong address diri sa Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati og sa akong anak. Pero hisabtan, sugdon ko dihang dito pa ko sa Manila magtrabaho. On ini ang mga panghitabo. Ma, mapauli lang ko diya sa ato, be. Unsa? Uy, imo binang gusto mo nag Manila, ha? Kaya ko yung kasi mga amiga nga sa luway larman ang baho. Pila pa biya kagabuan diha? Dili nang kumobra dili maoy. Maupig batasan akong agawon. Dagan pag yung ipadrabaho, pero may malangan ang akong kaon. Nahala, kung mauna, hala, paulit na sa ato. Pas mo ka ng kalaki ni mo da. May kadaot ito ni mo na nabawas Manila, Veronica. Mayroon sa din ni pauli ka. Kaya bisag sige ng tagsod ano, buwan o ginamos din sa ato. Pero kalos ginoo, tulpad sa oras ang atong kaon. Mauwaw man sad ko nga ang kaon, kung na ang akong mga amo. Kasabaan unya ko. Amo ni mong bata ka. Ni kaon takag maayo, kaya gukagod taayo dito. Nara, sige, kaon diha. Sa sudan ma. Pagpili lang diha. Naibuwad o ginamos. Ha? Balik na sad kong kaon og parat inipirmi. Ining buwad og ginamos. Unsaon, maura man gini maabot na mo din sa bukid. Ayo. Ayo. May nangayo ang katahuran. Milon? Oh, kasi nati ko sa iyang tingog. Si Teddy karon. Nialagi ka sa amo. Kabalitaan ko nga, ipauli ka. Na, kasabaan gani kang mama. Wa biya na sila kauyo nimo. Naibaw ko. O kay,
Tinuod man nga akong gibati nimo. Dili ko madlok sa iyong mga magpapabiron. Daddy, aray, Oh, nga naman ka? niya na sa ni pagsakit sa akong pusoon. Ha? Noon sa maday ka? Kani adto pa ni. Apan ning bag-o lang. Sige na pagsakit ini. Sige na bil ka na. Kitawag ko na ko si mama. Makita ano niya kaniya. Kay magpa-check up mis doktor. Kay di nagkimaanto sa kasakit ini. Sige nilakaw na tidi. Go, UTI man eh. Oh, GUPI ko, Dok. Nga naman ka, anak, Dok. Ang posibleng hinungdan ini ang pagsige ni mong kaon og parat. Husto jud ka, Dok. Unsaon? Gikas pagkabata ani niya. Sige malantaw na siya suwa og buwad og ginamos. Mao rin mong sudan. Oh, likay lang yun ang parat ha. Kung wa gyud laing masudan, utan. Kanang utan maayo kay na, sustansyado na. O baka ha, kanang buwad ninyo, inyong kamungkayan, aron dili na mo parat sa buwan. Dok, May iresita kong antibiotic. Good for 7 days yun eh, ha? Ayaw paltahe. O kung dili gyud muluran ang mga gibati, balik din eh, kay magpa-ultrasound ka. Okay? Ma! Masakit akong kilid! usa, Ginoo ko. Wala na mo pato sa tambang nagresitas, doktor. Waman yun, ma. Apil naman noon nga akong kilid sa kasakit, oy. Agay, mag-isad na gani kong pagliho. Ay, Ginoo ko, kung mao ka na, sige, ibalik ka na sa doktor, Veron. I-admit na lang nato ang pasyente. Usa, i-admit ko, Dok. Kay gano day, Dok? O sige, sakit sa akong anak na nagkailangan mag-i-admit din sa ospital. I-admit gid ko adto. O paglabay og pila ka tuig, nahimo ko nang hinigugma si Teddy. Og gihagad ko niya nga magminyo. Sagsupak ang ako magginikanan, wa na sila mahimo. Nagminyo gyud mi. Og nakaanak mi og tulo. Apan diya nagmabdos ko sa ikatulo, unom ka buwan ang akong tiyan adto. Nibalik ang akong gibati. Ang kasakit sa akong kilid. Og matod sa doktor sa akong ultrasound, daghan ko og bato sa kidney. Og na-admit gyud ko. Niabot og 11 days ang akong pagka-admit sa ospital. Unya, Unsa man eh? tan-awa. Murag bato-bato. O bitaw. Di mo kaini. Ganina pag CR na ko, pagtrapo na ko, human o pangihi, naanak siya. Bato-bato nga, nasagol sa akong white blood. Ang mga bato sa kidney na tingalin ani mo nga gawas. Sultihan ta rin ni mong doktor. Maayo noon kay nang gawas na. Mahimo na muna akong i-discharge. Ha? Makagawas na ni Doc. Dili man ko kapatuyang og tambal ni mo ron kay mabdus naman. Mao nga paangkon una ka nako. Usa ta magtiwas og tambal sa imong mga bato sa kidney. Balik lang unya mo manimog panganak. Okay, Doc. Day, naging unta ba tong doktor nga pabalikon kaniya human nimo og panganak? Unya, kiwa mang tay kwarta. Apiki pa man taron. Mausab lagi pod. Sa sentro ra gani ka manganak kay apiki ka itas budget. Tungod itong hospital kag sadyang unong pagkabuan ang imong tiyan. Mao gani. Pero wa nang sad ko gipamati. Apan wa ka na magpasabot, miyawa na itong imong gibati. Aw hinuon. Ampo lang tado. Nga wa lang unta ko bation. Total, maayo raman akong pagpanganak. Og himsog raman sad ang atong baby. Ted, igunit ako sa atong baby, be. Kay bukason to na akong hinayhay. Ang bining akong bugoy, be. Kahumot din sa akong baby, oy. Oh, naunsa maning usa tong anak day. Doon naman na siya bukol sa o. Ha? Hain ba? Oh? Uy, hala. Bukol tuod. Wa ni mapakong? Wa sad ko kabantay. Naon sa magtahan ni? Dong, dali ra god. Ano ba? Dong, kato bang imong giingon nga bukol sa uni dodong ba? Naayo na. Oh, mayo noon. Apan, niya na sila ang bukol sa pikas bahin siyang uho. Unsa? Balin-balin lang ang mga bukol sa uho sa among anak. Apan, may mutubo na sa lain, sa laing bahin sa iyang uho. Ingon sa uban, kugang-kugang ko nun eh. Apan, dili ko mutuo. Ahadlo ko nga basig tungod ni sa akong UTI o mga kidney stones dihang mabdos pa ko niya. Ang ako mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Sa dalaga pa ko, nagka-UTI ko. Mga bato sa pagsigi ko og kaon og parat. Igikan pa sa gamay pa kong bata,
pero may magong buwad o ginamos ang among sudan. Kaduhang pangutana, bato ko sa kidney. Gingnan ko sa doktor nga pabalikon human og panganak. Wala ko mobalik kay apiki man mi sa kwarta. Delikado ba ni? Kay nahadlo ko kung pila na lang kaadlaw nga akong kinabuhi. Katulong pangutana, ako mo'y tambal nga ikahatag nako nga akong paliton, anha lang sa butika aron mahilis ng mga bato nako sa kidney. O mga herba lang unta nga tambal, kay apiki pag yun mi sa kwarta. Ikaw pa katapos ang pangutana. Ang akong anak magkabukol-bukol sa iyang o. Kung maayo ang bukol, pikas bahin sa iyang o, sa pikas bahin na sad mutubo. May gawas ni diyang 5 months old na siya. May kalabutan ba ini ang akong UTI o mga bato sa kidney diyang nagmabdos pa ko niya? Palihog, tabangi o tambagi ko. Ni ang akong suliran, Veronica. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, adian sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kanyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag akong tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological og problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong legal problem will be taken care of by my partner, Atty. Eileen Bathan. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka ninyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o diri sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Sa nabati nato gina sa drama ang problema ni Veronica, kay gikan pa sa gamay pang bata nga sige nagkaon og parat. Kay kanon na ilang taong buwad o ginamos ang ilang sudan. Hantod nga dihang na ulian siya gikang uli na siya gikan narbaho sa Manila. Gisakitan siya sa puson. Sa pagpa-check up pa UTI kuno ang impresyon sa doktor o ang finding sa doktor. Apan wala mo patuo sa tambal para UTI. Og nisakit na noog apil ang iyang kilid, maong gi-admit na lang kuno siya. Pila ka tuig ang nilabay, nagminyo siya sa iyang uyab. Nakaanak sila og tulo. Apan pagbuntis niya sa ikatulo, dihang 6 months na ang iyang tiyan, nibalik ang iyang gibati. Sa pag-ultrasound pa, nakita nga may daghan siyang bato-bato sa kidney. Na-admit siya og 11 days og may mga bato nga nigawas niya nga ni sagol sa iyang white blood. Gipagawas siya sa doktor sa hospital og pabaliko na lang human og panganak aron tiwason ang pagtambal sa iyang mga bato-bato sa kidney. Apan wala na siya makabalik ug ang labaw niyang gikabalakan kay ang iyang anak pag 5 months niini daghang maghubag sa ulo. So daghan ang problema ni Veronica. So maningkamot lagi ko Vicky o Veronica nga makatubag ko ninyo mga pangutana, no? Imugi kong tagaan og daghan sa mga tambagonon. Pero manikamot lagi ko mga katubag ko sa imong pangutana. Pag ang unang pangutana, sa dalaga pa ko nagka-UTI ko. O kining UTI mo ni abbreviation sa urinary tract infection. Tungod ba to sa pagsigi ko og kaon og parat? Kay gikan pa sa gamay pa kong bata, pirmi man kong kaon lag buwad o ginamos. Or mong gayamong sudan po dito sa amo, no? So, nindot maning buwad o ginamos, bik. Labinag na ay paliya or agbati na isagol. Ay, buga. Anang pure lagi po buwad o ginamos. Yung mga subakan sa mga utanon diya sa inyo. Nagsamang utanon sa barili, no? So, yun ko, walay relasyon, no? Walay relasyon nga magka-UTI ka o taong kag buwad o ginamos na. Kaning UTI manggod, as the name implies, urinary tract infection. Tungod di kay naikagaw nga nag-atake diya sa imong urinary tract sa kidney, urinary bladder, ureter, urethra, mo nang gitawag og UTI. So walay relasyon ang pagkaon nimo buwad og ginamos sa imong UTI, no? Ako kaon ko buwad og ginamos. Naisubak. Usay ka ginamos mo nga gagmay nga isda, butang sili og suka, luta na imong tusuluan. No, lami man na. So, walay relasyon ang UTI sa buwad o ginamos. Alright? So, ikadawang pangutana. May bato ko sa kidney. Gingnan ko sa doktor nga pabalikon human og panganak. Wala ko makabalik kay pigado lagi mi sa kwarta. Delikado ba ni? Kay nahadlo ko kung pila na lang kaadlaw ang akong kinabuhi. Well, anyway, wala man mahibalo karon sa matay, no? Matay man kitang tanan, no? May dili
mamatay na to. Pero depende na sa klase sa bato sa imong kidney, no? So mas maayo gyud unta tong nimbali ka kay work up ka further. O di pa man ulahi ang tanan, pwede man sa kamubalik dito para urinalysis ka ug ma-ultrasound. Ha? Urinalysis ug ultrasound. Ang kami mga doktor, ang among tambal o among pagabuhaton magdepende maguna sa laboratory workup. Kay ang result sa laboratory mo guide man sa doktor kung unsa may angang buhaton sa problema sa iyang pasyente o sa among pasyente. Dili kay magtagna lang sad mi bisag wala mi sakto nga basihan sa among inunta treatment. Yan lang diagnosa namo ang kaso usa mi mohatag og tambal. Okay? So ikaupat nga pangutana. Orali katulo. Wala ba moy tambal nga ikahatag nako nga akong paliton lang sa butika aron mahilis ning mga bato-bato sa kidney o mga herbal lang unta nga tambal kay api kigig ko sa kwarta. Malagi na, depende lagi akong balikon ang akong tubag, depende na sa kanang tawag kanang resulta sa urinalysis. Kini magong kidney stone maka-obstruct ni siya sa flow sa urine, gikan diha sa agianan sa urine ba. So magka-cause na siya og pain kung naa pa man gani stone diha. So gikan sa kidney mga to sa ureter, urinary bladder, ug na stone diha. So mubarahan mahimo ng swimming pool ang imong urinary bladder sa mga hugaw o sa mga kagaw. So mo na mahitabo. So moingon kag nabay tambal nga mahilis lang ng stone o nabay herbal nga mahilis lang ng stone, murag ang angan sa pag mubungat nimo o muhatag mo nga tambal. Kay kung naa kay infection, ang ako'y katambal nimo is antibiotic. Mga patay sa kagaw. Kung naa pa gani stone diha, I'm not sure kung kinahanglan tag surgical intervention kung daghan gyud kayo, no? Kung sugyot na ako makausap nga mo balik yung kangato sa imong attending doctor diya sa Negros Occidental para ma-further diagnostic workup ka. Ha? Kay sakit yung tinoda nga mabarahan sa bato ang agianan sa imong ihi. Okay? So dili lang yung kumuhatag nimo whatever medicine or herbal nga imong imnon, balik dito sa imong doktor, balikon ako sa may tulong higayon para ma-further workup ka, urinalysis ang pinaka-basic nga buhaton o kining ultrasound. I-ultrasound gyud ka. Kung piki ka sa kwarta, dool og government doctor, kung dool og social worker kay makatabang na nimo ina ma'am, gi-refer ko ni Dr. Rene Obra, wa gyud ko'y budget. Ay mo bag matagaan ko nimo financial assistance. Naanay mga programa atong gobyerno ngayon ana. Ayaw pagtuo nga wala lang gyud solusyon ng ingon anang imong problema nga medical. Okay? Kaupat ug katapusan nga pangutana, ang akong anak nagbukol-bukol ang iyang ulo kung maayo na ang bukol, pikas bahin na sa bukol sa iyang ulo ang naay mo bukol. Digawas ni dihang 5 months na siya. May kalabutan ba ni sa akong UTI o sa mga bato-bato sa akong kidney dihang nanabdos ko niya? Moingon ko nga walay kalabutan, no? Kini mga bukol-bukol Vicky o Veronica, mo ni gitawag namo og purungculosis, ha? Purungculosis, no? Infection ni siya. Deep infection ni siya sa follicle sa head. Ha? Kini purungculosis magkuan ni siya abscess kining formation. Magnana ni siya. Ang kagaw nga ni nga kung mahinumduman kining Staphylococcus aureus, no? Mo na siya hinungdan nganong naatay gitawag og purungculosis. Matambalan ni siya na yung mga antibiotic antibiotic nga imong ihatag diha mga good for 3 days. Maayo ra ni siya, ha? Mga antibiotic diha. Dool og health center na yung mga tambal sila nga pagkapangatag diha kuha kay budget, no? So good personal hygiene. Kinahanglan imong siyang liguon, limpyuhan kay limpyo man god ang kagaw diha di mo daghan. Mga daman nagsabon nimo, naglimpyo nimo. Personal hygiene gyud, no? Yung mga personal item niya, nga mga towel, kanang mga blanket, imo ginang
imo ginang labhan maayo nya paughon under the heat of the sun nya plansahon. Kay kung mag-share mo towel diha or habol, maabot ng panahon nga kamong tanan anay porongkulosis, una mo infection sa panit-panit o sa mga partes niyong lawas. Kinang limpyado gyud ta, ha? Limpyado. Wala gyud mo sa limpyado o limpyada. So good personal hygiene ang akong ikasugyot. Walay relasyon ang bukol-bukol sa ulo sa imong anak sa imong UTI. Alright? So gikan sa Chunghwa Hospital Pediatric Association, kung maundang ang pag-immunize sa inyong anak, dili na ipasabot nga mobalik mo sa uno. Padayon lang kung unsa may nasugdan na. Ha? Naam na siya ay baby book, ha? Na may check kung nahuman na ana. So kung naundang siya for some reasons, ay lagi balik na sa uno. Ipadayon lang ang pagpabakuna. Okay, Vic? So, nauto nga aduna sa ko'y nagkutlo ng mga pagtulunan karong adlaw. Sa makausapa ako si Dr. Rene Obra, maning kamot lang yun ko magkahatag og kulor o kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran ng ipadala diri kanamo. Dili ka mo maulaw, maikog, suko. Kung dugay mahatag ang pagtagad, no? Ayaw lang ka suko po, no? O maulaw nga, dili mga mas balaan sa inyong mga kauban diyang namo sulat-suliran. Manang usahay kami diri ang mga ngalan nga among basahon, mga nickname lang, dili gyud complete na name, no? Kamo ray magigo ko inyong may padala nga inyong complete address o dili ba? Okay ra sa o dili, no? So gikan karamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio Mo Nationwide, Datak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.